Guys, good morning guys. Padulong na sad mi sa libo guys kay FDS na sa Damoros Pantawid. Kanawara gud among karsada guys oh. Grabe na jud burag humay na lang jud kuwang ani. Matamnan na gid ni. Mo gini pait diri guys ug kanang magsigig uwan. Puti jud paita risgo kaysa ginikanan. Ang kadangog sa karsada. Sabi sa risada guys. Ngayon. Bayran akong utang gilumutan. Oh, gilumutan ha. Pati ngay. Ay palabiig limpiot yo. Yuhanan na yung taging nahot niyo. Tara guys, grabe kadang sa mong kasada. Pero ang kauban oh, ang ako na pong Ina po daghan akong partang mo. BFF nga dagkog agtang oh. Grabe jud mga agtang nako eh. Pero balag nga nig agtang oh. Chaon man, mo may hatag sa Ginoong agtang. Uy. Tawa lang yan orma. Tawa lang nato ning kadangog sa atong kasada tiya. Padayon tagbaklay guys. Kay karon di ta malit. Hindi ka naabot eh. Nga naman. Kasi pag nunong sa itong picture. Aw, Awag mo. bitaw. Ang layon, ganun sa biyahe sa Rosa. Oh, jud, may Tabi-tabi. katabi. Tagwa pa klase ron. Padata to ni mo si Jai. Kuwan sa Dangog pud lagi oy, dahan. ayun. Tagwa pa klase. Gadon ko niya. Samo tagwa pa klase na ako meeting. Na, sim saril. Sabado pa. Danguga gyud guys, oy, hinahinay ra gid tagbaklay ba. Kung kauban na sluyo. Pambong mig FDS guys. Sayo na gyud meron guys kay bawi ba. Kay nako, saon na lang guys. Nag-um naman sa do. Kang? Marisil ba ulit ka happy? Ang tablet ito da? Marisil nga. May kabaw guys oh. Tambok yung kabaw oh. Selfie. Nidagan guys. Hadlok wag kamerang kabaw guys. Hadlok kamera. Wa tumaan na og kamera. No, tanawa mong karsada guys. Kung kita'y mag-practice ani nako. Medyo tikang tanggit to ani. Halag di ka maumotor ug mauhuning kasadaha. Nusa pentaw nilingion. Election. Nusa pentaw nilingion guys, among kapitan diri. Gikuanan naman gunig kuan kanang banda-banda pero dah ug mag-uwan maora gyapon guwa guys. Kailangan na gid siguro nig semento. Mentag malingian na ni sa among kapitan diri ah. Pero ma-okay na. Unsay ika istorya ninyo ani sa among karsada guys. Oh. So, isda na lay kuwang ani. Oops. Grabe lagi ka lapok. Ha? Wala, hugawan na nako day. Dah, baw gyud si ma'am nga. Lapok gid to ah. Tagbaw tagko ano gasa taagi. Ay, grabe na gini kayutik ba. Unsa naman ni? Ano dire mo kasada guys, grabe ka lapok.